We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nakunang balita nga may hinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pangulo sa Presidential Legislative Liaison Office, Secretary Adelino Adisitoy, mitaliwa na tungod sa cardiac arrest. Gibutyag siyang anak nga natakdan sa COVID-19 ang iyang amahan atong Marso apan asymptomatic. Patayng lawas ni Sitoy gipaubo sa swab test kini aron mahatagan og clearance kung mamahimo bang ihaya o i-cremate na lang. Siluan Mirondina sa report. Giandam na ang panimay ni Secretary Adelino Sitoy sa Barangay Gabi, Cordova sa pag-abot-abot unya sa mga higala, kaalyado sa politika ug mga supporters nga buot mosudong sa iyang patayng lawas. Gi-set up na ang mga tents ug lingkuranan, lakip na ang gamayng altar, diin mahimutang ang portrait ni Sitoy. Matod sa iyang igsuon nga si Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi nagpositibo sa COVID-19 si Secretary Sitoy niadtong Marso 29 dihang miuli kini sa Sugbo gikan sa kauluhan. Bisan kon asymptomatic, gipa-admit kini sa Tambalanan base sa tambag sa iyang pag-umangkon nga cardiologist tungod kay naoperahan na kini sa kasing-kasing kaniadto. Human sa 14 ka adlaw nga pagka-confine sa hospital, nagnegatibo na kini sa COVID-19. Apan niadtong Lunes lang, subli kining gida sa Tambalanan human makasinati og chest pain o gipaubos sa emergency angioplasty. Everything was well. Operation was successful. Kanya, there was no sign nga naglisod siya. Kay kanunay may magkontak kay magkontak ko sa doktor among pagumangkon na doktor. Pa nya gahapon samtang nag-istorya sa iyang cardiologist. Wa gyud indication nga kuan. Mo na nikalit malang og kuan siya arrest. Matod sa Vice Mayor, kinsa usa-usab ka doktor, dili angayang kakumpiyansahan ang COVID-19, ilabi na ngadto sa may mga gihambin ng daan nga sakit. I am thinking either ning complicate ang katong sa COVID virus unya or ang katong stents niya wa kayo makakuan dayon, magkatrabaho dayon. Hayan karong hapon gilaumang mugawas na ang resulta sa swab test. Ug karon masayran kung tugutan ba ang pamilya nga mahaya ang patayng lawas ni Secretary Sitoy sa panimay niini sa Cordova o baka ha i-cremate na kini dayon. Ang 85 anyos nga si Secretary Adelino Sitoy ang kamagwangan sa siyam ka managsuon. May duha siya ka mga anak nga si kanhi board member Arlie Sitoy, kinsa mitaliwa na og si Cordova Mayor Techi Sitoy. May adopted usab kining nga iyang pag-umangkon. Giila si Sitoy nga usa sa labing influential political figure sa Sugbo ug maoy nangamahan sa katukuran sa Third Bridge. For 23 years nga mayor ko, siya gyud nag-guide nako. Mao ginay kuan pagkamatay sa among ginikanan siya nay among amahan ug inahan wa gimin niya biyahe mana pait kayo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina,
Balitang Bisdak. Pagpabakuna sa mga senior citizens sa Dakbayan Sugbo, sugda na sunod semana. Sayran nato ang mga lagda nga ipatuman, pinaagi na maong report. Gipahibaw ni Dr. Jeffrey Ibones, opisyal sa COVID Vaccine Board sa Dakbayan sa Sugbo, nga sa Lunes na posibleng masugdan ang pagpamakuna sa mga senior citizens. Adunay 3,000 ka doses sa Sinovac ang kinakdang maabot sa Lunes, kamaoy gamiton alang sa vaccine rollout sa mga tiguang. As of Monday, possible amo pa ng istoryahan kung makasugod tag Monday, magsugod ta sa Monday, no? Pero aon pa nato atong bakuna kung nos asad gyud moabot, pero so far natay 460 vaccine only sa possible Monday makasugod ta. Mipahimangno ang Vaccine Board nga kadtong mga nakaparehistro na daan pinagi sa online ug ang kadtong sa house-to-house registration ang mahimong mabakunahan. Dili sila modawat og walk-in o kadtong moadto lang sa vaccine site bisan wa makaparehistro. Gawa sa online, aduna usay mga nang lista sa barangay. Adunay naka-online register nga 15,000, samtang aduna usay nakaparehistro sa house-to-house nga moabot usab og 10,000. Gipaniguro sa Cebu City nga mahasubay sa sistema ang proseso aron dili mabutang sa peligro ang mga senior citizens. Nga mga senior citizen nga gustong magpabakuna, nga mag-coordinate lang sila sa barangay, kay dunay sistema nga ipatuman, kay atong gipaningkamutan nga ma-maintain ang social physical distancing, nga dili sad malangay ang atong mga senior citizens sa higayon nga sila moadto sa vaccination site. Samtang gidugang ni Dr. Ibones nga kapin sa 5,000 ka mga frontliners sa Cebu City ang ilanang nabakunahan. Doon na kini silang target nga 6,000. Kadtong wala pa mabakunahi, mamahimo ra gihapon sila moapil bisan sa schedule sa mga senior citizen. As of this time, sa naibawan sa mga kaigsonan nato na temporarily suspend man ato pagbakuna. Pero despite na wala gyapon sa gyud nangabot, pero ang atong second dose end of the month of May pa man pod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Natala ang pagmino sa presyo sa karning baboy nga gibaligya sa Mandawi City Public Market. Tagpila man kaha. Ano ang report ni Nico Sirin? Sa daily monitoring nga gihimo sa Mandawi City Market Authority, nakatala sila og gamayng pagkunhod sa presyo sa gibaligyang karning baboy sa merkado. Tag 260 pesos matag kilo na sagad ang presyo nga gipatuman karong buwan sa Abril. Mas menos og jutay gikan sa 270 ngadto sa 280 pesos matag kilo sa buwan sa Marso. Matud pa, tungod kini kay mas daghan na ang supply karon sa kamerkaduhan. Ang Luzon, especially ang Luzon, nangayon sila na to. In fact, ang uban na itong kauban diri sa Central Visayas, nangayon po sa tuwa mo ito nga, gamay gid ang ato supply diri. Pina-spread out man. O karon kay gikuan na masad, strong na masad. Oh, na ito 50 kung wala ba, suki na jud nila kanang permanente nga upalit. Actually tungod ni siya sa kay daghan na og supply. Ubay-ubay na, dili na para sa una ba nga magnihit gid sila pila ra ka kilo ilang pila ra ka buok ilang ihaw kadto. Sa pakisusi namo sa mga manindahay, matud nila maumaora gihapon ang presyo sa karning baboy. Hinuon may uban nga mopaubos gyud og presyo kay mopahangyo sa ilang mga customers. Umingaw kaayo to 60 to 50. Pero dapat gid na to 70 kay mong baboy, ang ration sa mong baboy 220 pa man. 220 buhi pang baboy. Oh. Oh. Mabayad pa sa ihawan. Ang magpasan, bayad sa tinai, ang maguba. Samtang ang presyo sa gibaligyang manok, 190 per kilo ang hiniwa-hiwa na, samtang 175 per kilo ang tibuok dressed chicken. 360 pesos matag kilo usab ang natalang presyo sa karning baka. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 8 ka mga Magellan's Cross-inspired crosses nga gipahimutang sa gitukod nga ikatulong taytayan, gibinisyon na o gipasigaan na. Kabahin gihapon kini sa mga kalihukan sa pagsaulog sa ika-500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa nasod. Ang report ni Femery Dumabo.
Bisan sa kusog nga pag-ulan na hinayon gyud ang makasaysayanon nga pangbendisyon ug seremonyal nga pagpasiga sa 8 ka mga cross sa Cebu-Cordova Link Expressway. Mao kini ang ikatulong taytayan unya nga ning higayuna magdugtong sa dakbayan sa Subo ngadto sa Lapu-Lapu City, pinaagi sa lungsod sa Cordova. Ang programa gipanguluhan nila ni Cebu Archbishop Jose Palma, Cebu City Mayor Edgardo Labella, Cordova Mayor Mary Therese Itoicho ug mga nagduma sa CISLEX. Matod ni Labella ug Palma nga sama sa katumanan sa pangandoy nga mulungtad ang pagtuong Kristohanon. Malaumon usab sila nga mahuman na ang gidamgo nga dugang taytayan alang sa mga Sugboanon. We look forward that eventually all our dreams and hopes will come into fruition as soon as this bridge will be completed. A beautiful dream that turned into a reality because we dream as a people inspired by God. Ang mga nanambong sa kalihukan na nakayog barge ug yate alang sa mas klaro nga pagsaksi sa seremonyas. Sagad nagkaway-kaway sa kamot-dungan sa kanta nga Batubalani sa gugma ngadto sa Senior Santo Niño. Pagka alas 8 sa gabi, hingpit nga napasigaan ang 8 ka mga cross nga gipahimutang sa CISLEX Twin Pylons. Isip usa sa mga simbolo nga dinhi sa Sugbo na himugso ang Kristyanismo sa nasod. Ang kada cross nga hinimo sa steel adunay gitas-on nga 40 metros. Gitapos ang kalihukan pinaagi sa usa ka fireworks display. Samtang ang 8.5 kilometros nga Cebu-Cordova Link Expressway ana sa 66.89% nga katumanan. Ug target nga sa katapusan ning tuiga, mahuman na ang maong taytayan. Oba ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ikaw ang tago-tago. Magpahipi lang. Kayo? Bati mo kayong tago-tago. Ano kayong tago-tago dahil? Maot ng tago-tago. Mayo ng tago-tago? Hindi mayo. Kayo? Abi pa lang natay sa ano. Pahipi. Kayo? Kaya para dili halata kayo. Tago-tago na lang. Kayo? Ara ka na pa, di sakpan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Update sa karong adlaw, Biyernes, April 16, 2021. As of kagainang alas 6:20 sa buntag, nisulod na sa Philippine Area of Responsibility ang ato ginamonitor na bagyo na may international name na Surigay na ato nang ginapangalanan sa local name na Bising. O kagainang alas 8 sa buntag, kining si Bising nag-intensify pa ngadto sa typhoon category. Kagainang alas 10 sa buntag, nahimutang kini sa gilayon 960 kilometers silangan sa Surigao City, Surigao del Norte. Og naani maximum sustained winds o hangin duol sa sentro na moabot sa 130 km per hour. Og gustiness o mga paghunos na moabot sa 160 km per hour. Sa karon galihok kini pakasadpang amihanang kasadpan na adunay gipaspason na 15 km per hour. Base sa atong latest available data, posible na tayo i-raise o itaas na tropical cyclone wind signal number 1 diri sa rehiyon sa northern o eastern Samar sa karong gabi. Sa sunod na 24 oras, kining si Typhoon Bising makadala na og baluro ng mga kadagatan sa silangan bahin o eastern seaboards sa Visayas ug Mindanao. Base sa official track na gi-issue sa Pag-asa, kining si Typhoon Bising ato na forecast na magalihok generally pakasagpang amihanang kasadpan o west-northwest hangtod sa Lunes ug ato na ni forecast na mag-recurve pa amihanang silangan o northeast. Sa karon ubos gihapon ang tsansa na ining bagyo na maglandfall sa asamang bahin sa aton nasod. Ug mao ni ang atong latest weather update sa karong adlaw. Para sa mga dugang nga impormasyon, bisitaha lang ang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si First Rubin, maayong adlaw ug daghan salamat. Tulo ka mga notadong tulisan na sikop sa gihimong bypass operation sa kapulisan dito sitio ilang-ilang barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Ang mga nasikop na ilangan sa si Michael Salinas, 22 anyos, sa Marjun Enriquez, 25 anyos, o si Jedrick Chavez, 24 anyos. Mga diyak panakwaan og kapin sa 74,000 ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Nasuta usab sa mga otoridad nga ang tulo na lambigis sa sunod-sunod nga mga pagpanulis sa Dakbayan. Matod sa Talisay City Police nga pinakawahing nga biktima sa mga suspitsado mao ang usa ka driver sa usa ka food delivery.
Sa panahon karon, dili na pwedeng mag-inartis panginabuhi basta tarong lang ang diskarte. Sama na lang nining usa ka babaeng na maligya og kaldero ug ubang gamit sa kusina sakay sa multicab. Ania ang iyang hanip buhay. Kung pakalitan daw usa ka mobile kananan kini multicab nga nagparking daplin sa kalsada tungod sa daghang mga kaldero, frying pan o kalha. Napagyoy mga luwag, kusara o tinidor. Tanang gamit sa pagluto o pagkaon anaa sa ilahang mobile store. Ang saligando nini si Belinda Bintanillo kinsa gikan Pas Negros og nanimpalad unta sa Sugbo. Sanglit ni aman pod ang iyahang bana na narbaho. Tigluto unta siya sa usa ka kananan sa mga Koreano apan wa makaabli og balik gumikan sa pandemic. Ang mga gamit sa kananan ang nahimong instrumento sa pagkahimugso sa ilahang panginabuhian. Siya ang gisaligan sa pagpamaligya nining surplus utensils. Segunda mano man apan lig-on og affordable ang presyo maong dunagyoy mamalit. Nag-close gud siya pag by June, nag-close nanguli mig probinsya sir. Dahil si sir, tong Korea nanawag, ang asa na kuno akong Paris kay pa-drive-on kay kanila gay mag-start sila. Nag-hire man pud sila babae. Nagitry gila kung gi-interview ko kamao ba pud kuno ko maninda. Ko nga kamao jud ko kay mao mga naguy akong ko sa akong mga anak. Matod ni Belinda nga way angayang ikauwaw ang pagpamaligya og kaldero. Ang importante na siya makuhaan sa ibuhi sa iyahang pamilya og dili magutom. Affordable jud among price sir. Oh daghan man amon sad pero kuan lagi kanang pag humagsweldo mo nay kusog namo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Napuna na usab ang gidaghanon sa mga natalang namatay gumikan sa COVID-19 sa Bohol, samtang padayon ang pagsaka sa mga COVID-19 cases sa probinsya. Ang mga namatay karong bag-o naglakip sa usa ka 63 anyos nga lalaki nga taga Barangay Dampas, Tagbilaran City, ug usa ka 61 anyos nga babae nga taga Barangay Kabulihan, Tubigon. Matud ni Dr. Cesar Tomas Lopez, ang spokesman sa Bohol Interagency Task Force, nga ang mga biktima parehong namatay niadtong Abril 14 samtang na-admit sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital. Ang Bohol adunay 1,845 confirmed cases, diin 303 ang aktibo, 1,511 ang nangaayo ug 31 ang namatay. Basilica Minor de Santo Niño o National Museum of the Philippines mihatag og kinaawan sa isyu nganong wa na apil ang imahen sa balaang bata isip national and cultural treasure sa nasod. Ano ang report? Miatubang sa virtual press con si Father Rick Anthony Rias sa Basilica del Santo Niño ug Audrey Tumada sa National Museum of the Philippines. Ilang giklaro nga ang istruktura lang sa Basilica ug ang pavilion sa Magellan's Cross ang gideklarar isip National Cultural Treasure atol sa ika-500 years of Christianity celebration. Walay labot nini ang imahe ni Senyor Santo Niño nga mao'y hiniusang hukom sa mga paring Agustino. Mato ni Father Rias nga nahukman nila nga magpabilin sa ilahang pag-atiman ang imahin. An object of devotion or an aid to the devotion of the millions of people, especially St. Juan. So gusto namong maipalutang yun ang yung importansya as a religious icon or as a religious image rather than a cultural treasure. We respected the decision of the Augustinians that to them, no, this is more than the image of the Santo Niño is more than a national cultural treasure kay si Santo Niño naman na. So we now just focused on the built heritage. Ang article nga migawas nga apil ang imahin sa balaang bata gikan matud pa sa National Quincentennial Committee. Apan hatagan na kini og katin-awan dihang mipadayag sa ilang posisyon ang mga paring Agustino. Ang istruktura nga madeklarar isip National Cultural Treasure suportahan o protektahan sa gobyerno sama sa Basilica. Base nini, maapil na ang imahin nga anaa sa sulod busa wa na kinahanglan nga adunay separate declaration. We have the freedom, so we choose lang on the part of this part na kami lang muna. When we declare, the state is there to help the owner, the property owner, to protect, conserve, preserve your cultural property. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo.
Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita karon ang hapon ang pag-uwan-uwan sa Maasin City na sa Southern Leyte. Subay sa gingon sa pag-asa nga ang hinungdan noong bagyong Bising nga nagsugod na pag-epekto sa pipila ka bahin dito sa Eastern Visayas. Busa dugang pahimangno karon sa mga kapuso, bisan dili tuod mo landfall kining maong bagyo sa bisan asang lugar dito sa Pilipinas, magmatngon lang ta kanunay. Kini og sa daghan pang mga balita sa itong pagbalik sa Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipasalig sa gobyerno ang steady nga supply sa mga bakunang mga bot dinhi sa nasod sa sunod nga mga semana. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, taliwa nining padayon nga vaccination nga gihimo din sa nasod. Gipasalig sa gobyerno nga magpadayon sab ang pag-abot-abot sa dugang supply sa mga bakuna. Sa forum sa Philippine Information Agency dinhi sa Subo, gipasalig sa labaw sa ahensya ang pag-abot-abot unya sa dugang mga bakuna dinhi sa nasod. Mato ni Undersecretary Ramon Kualoping III, moabutay na ang supply sa Sinovac gikan sa China, ingon man sa Gamaleya sa nasod sa Russia. In the next few weeks, we will see more supplies of Sinovac and Gamaleya Sputnik 5 from Russia. And then we are now in our A2, A3, A4 prioritization for vaccination. Iyang gitinaw nga padayong gitutukan sa gobyerno ang pagpamakuna. Gani gihangup niya ang Visayas Vaccination Plan nga naumol alang sa hapsay nga implementasyon sa mass vaccination. This is a one-of-a-kind manual done in the Philippines, the Visayas Vaccination Operation Center, the other building. This is a very good step in order to synchronize and rationalize the logistics and supply chain of vaccines. Sa Mandaue City, moabot na sa 1,450 ka mga frontliners ang nabakunahan tanan. Nahurot ang katapusang shipment sa 600 vaccines nga nadawat sa syudad. Apan matud sa City Vaccine Board, may uban pang mga frontliners nga wala nabakunahan base sa ilang master list. Kini pa karon ang gihimuan nila og inventory kung kinsa ang mudawat sa bakuna ug magdumili niini. Taliwa Bob nini nagpadayon sab karon nga pag-apod-apod sa financial assistance alang sa mga senior citizens. Gipasukip na sab sa City Hall ang impormasyon alang kanila kabahin ni ining COVID vaccination ug registration sab alang sa katong mga senior citizens nga wala pa nakaparehistro tungod kay sila man mga lolo ug lola ang sunod sa priority list human ni ining mga frontliners sa kasamtangang gipang bakunahan. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Sumay sa nagsingabot nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan o sa ka-Trade and Art Exhibit ang gipahigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Siluan meron dina sa report. Dinhi sa usa ka mall sa Barangay Pusok, bida ang nagkalain-laing mga produkto sa mga livelihood association sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gikan sa handicrafts, mga tanom, mga preskong utanon ug mga native delicacies mapalit dinhi. Gibida usab ang nagkalain-laing obra sa mga local artist sa art exhibit nga giuluhan ug mithing upunganon. Nagbutang usab og mga booth ang mga hotels ug resorts sa dakbayan nga may gipahigayong mga promo rates. Tungod kay giandam na ang Mactan Shrine alang sa dakong kalihukan karong Abril 27, gikanselar ang food festival sa mga hotels karong tuiga. Nanatay kuan sa schedule sa president. Of course, a PSG will be there, so lisod na kaayo mag-event dito.
Matod sa chairperson sa Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, Cindy King-chan, walay nadawat nga pahibaw ang iyang buhatan kung ikanselar ba ang pagtambong ni Presidente Rodrigo Duterte sa kalihukan karong Abril 27. When we talk to Secretary Michael Dino, go mangyod ang schedule. So we're just waiting for the exact time, but preferably I think hapon gud na basta President. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Ugma na sa ulugon ang gikahinamang birthday sa ikaduhang anak sa kapuso royal couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Pipila ka adlaw sa dili pa ang second birthday ni Ziggy, nagpost ang magtiayon og countdown sa big day sa ilang ikaduhang anak sa ilang nagkadaiyang Instagram account. Kining makagigil nga hulagway ni Ziggy kuha ni Marian. Samtang kang Dingdong cute na cute. Samtang anaa sa swimming pool si Ziggy. Ug kining heartwarming photo sa mag-amahan nga kuha ni atong usa ka tuig pa lang si Ziggy. Paspas gayud kuno ang paglabay sa panahon. Intimate birthday celebration gihapon ang himuon sa Team Dantes. Susama sa first birthday ni Ziggy sa miaging tuig tungod sa pandemya. Nagpost pa si Marian og makalingaw nga video sa makatakod og maka-good vibes nga katawa ni Ziggy. Kung sa'y manuktok, imong ablihan? Dili gyud ko mabli. Lisod kayo gawas og makaila ta. Kinsa na musultig siya, kinsa siya pero dili ko mabli gyud. Ablihan? Ha? Pinanuktok man. Oh, wala ko sa kinsa. Basta nay manuktok, ablihan yun. Depende sa manuktok. Kung chicks manuktok, ato nga ablihan. Pero kung kulton, hindi na ito ablihan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang mga traffic o quarantine violators ang nasita sa lungsod sa Konsolasyon. Subay kinis pa rin paghinungusog sa mga otoridad sa pagpatuman sa mga lagda taliwa nining pandemya. Moabot sa 26 ka mga tao ang ilang nasita. Gumikan sa nila mga kalapasan o gipang-isyuhan o sila og tiket o gipahimangnuan sa kanunay gyud nga pagtuman sa balaod. Aron mas limpyo o masubay sa tima sa ika-500 ka tuig nga kasulugan sa kadaugan sa Mactan, karong Abril 27 pamintalan o color blue o light blue ang mga Center Island, lakip na ang gi-vandalize sa mga koral nga nahimutan sa National Roads. Kitataw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga walay gigasto ang dakbayan nini kay milunar og 400 ka mga balde sa pintal ang usa ka dakong kumpanya. May mga volunteer groups usab nga maoy na mintal. Sa labing awahing kalambuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health Region 7 o 4,391 ka mga active cases. 261 niini mga bagong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 1,107 ka mga active cases ug 66 ang mga bagong kaso. Moabot usab sa 817 ka mga active cases ang Lapu-Lapu City, 29 ang mga bag-o. Samtang adunay 640 ka mga active cases sa Mandaue City, 26 niini mga bagong kaso. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, ang Bohol adunay 463 ka mga active cases, 15 niini mga bagong kaso. Moabot usab sa 1,128 ang active cases sa Cebu Province, 80 niini mga bag-o. 207 usab ang aktibong kaso sa Negros Oriental, 43 niini mga bagong kaso. Samtang 29 ang active cases sa Siquijor ug dunay duha ka mga nadugang nga mga bagong kaso. Sa Eastern Visayas, natala ang 441 ka mga active cases sa rehiyon, 31 niini mga bagong kaso.
Sa tibok Pilipinas, moabot na sa 193,476 ang active cases, 10,726 ang mga bagong nadugang nga kaso. Samtang 139,120,305 na ang mga kaso sa tibok kalibutan. 79,225,051 niini mga nangaayo na. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Bisan sa kanunay nga pahinomdom sa gobyerno sa saktong paghipo sa basura, aduna gihapoy pataka og labay niini. Apan ani ay 53 anyos nga amahan nga ang pagpanglimpyo sa mga kanal gikan sa mga basura mo'y iyang gibuhi sa iyang pamilya. Kini ang report ni Femery Dumabo. Itom kaayo ang tubig gikan ining kanal kilid sa daan Bakalso sa barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay. Ug ang mga basura gipala nining mga manglimpyuhay sa kanal. Usa kanila si Leonardo Cabatas nga 16 katuig na sa maong trabaho. Ug karon sakop na siya sa Action Agad team sa kagamhanan. Bisan sa kahugaw siyang gitrabahuan, apan iyang gikalipay nga sa maong paagi nakatabang siya sa publiko. Tikuha ng mga lisod kaayo, amo kuhaon mga sagbot, kala mga nasaon mga plastic, amo nang kuhaon mga parangway makabara. Kala mga lapok amo pangwaon. Kaya mo sa nang ikargas truck, sa garbage truck, unay deliver na ako kay ko kalipay sa akong trabaho na ko nga nakatabang ko sa panggobyerno. Minimum man ang sweldo ngayang nadawat, apan wa niya kinig sa payan. Kay gani excited siyang matrabaho matag adlaw. Yang awhag sa publiko, nga unta dili magpatakag labay sa ilang mga basura. Mga muging trabahoon kina mo nga para gyud malimpyo gyud nga mga rinits mo. Para sa isig taon sa tilimpiwan sa tibok Talisay ba. Ato man ang pinakamutan nga 1 liter ng garbage, maminus-minus niya ang ato ang lading sa ato mga drainage system. Ang ilang grupo halos kada adlaw mang limpyo sa mga kanal nga ubos man sa barangay o ubos sa DPWH. Uba ni John Solon ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga puso, doon na lang tayo just in news, in connection sa kamatayon ni Secretary Adelino Adisitoy. Positibo sa COVID-19 ang patayang lawas ni Attorney Secretary Adisitoy. So ang desisyon base sa IATF guidelines, dili na ihayaon ang iyang patayang lawas kung dili ipakremate kini dayon. Wa pa say kasiguruhan kung kanus-a i-cremate, basta i-cremate kini dayon o niya anha na ang haya, apil na ang iyang abo. So dili na hayaon ang patayang lawas ni Attorney Adisitoy gumikan ni maong kalambuan nga nagpositibo siya sa COVID-19. Unang natakbuyan si Attorney Adisitoy sa COVID-19 matud pa sa iyang mga paryente ni adto pang katapusang adlaw sa Marso o na-confine kina sa ospital na ayo na unta apan kagabi na bugtuan sa iyang kinabuhi. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang sa gawas sa nasod nga gisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.